morning mga idol. Okay, thank you for watching my YouTube channel. Kung bago pa ka diri sa akong YouTube channel, I would like to invite you to subscribe and hit that bell button para ma-notify ka kung natay bagong update. So, ang atong istoryahan karon is about sa badminton. So, nabay maduaan nga badminton sa Sugod sa Leyte or nabay badminton club sa Sugod sa Leyte. So, ugusa ka sa mga nuta na so para imo ni nga video, hopefully nga imo ning humnon and hopefully makatabang nimo. Okay? So, let's start. So, ang Sugod sa Leyte karon nana siya ay badminton club. Gitawag ni namo og SSBC, which is Southern Smashers Badminton Club. O ako kay bao og ganus ani na tukod nila kay usar po ko membro po ko ani. And then originally natukod ni siya sa Buntok. Sa Buntok na siya na tukod. Ang mga membro ani daan is Buntok. So since nagkaanam mig kadaghan and then nagkaanam og kadaghan ang membro sa Sugod ani, motong ning try me og communicate sa official sa LGU o pwede ba may makaduwag badminton sa Sugod Gym. Kay ang duwanan na mo dito sa Buntok sa una is open court siya. Then hangin. Oto manay kontra sa badminton hangin. Dili ja pang outdoor, pang indoor ja nga duwa. So mo to nasurtehan ta nga ming sugot ang taga LGU Sugod nga pwede ta magbutang og badminton court sa gym. So as of now 2019 na natay tulo ka court nga nahimo sa Sugod Gym. So pwede na sa mo makakuha og daghang player, especially mga player ani is from Sugod National High School and Central na po'y uban Central na po'y uban sa una taga asal kalimot na ko. So basta daghan silang mga player ato sa una mga bata. Dito po nagtrain na mo. Pero usually bisag ako mismo player po ko sa SLSU sa una, varsity player sa SLSU. Dili mi purely professional jud nga badminton player pero amurang share sa mga bata ug unsay among nahibaw-an. So, mana ni ang information sa among club. Usually mga 2 years na mi nagduwa sa badminton gym sa Sugod. 2 years na mi nagduwa dira. Then naka-kuan na pud mi o naka-host na pud mi og open tournament kaduha na siya pagka December last year o karon nga year founding day sa Sugod naka open tournament na me. So nakadungog ko o nakabalita ko nga ang club ko no is magpa pan game siya, mura jag mini tournament para sa mga bata o gatong mga badminton enthusiast sa Sugod nga ganahan mo duwa mini tournament siya. Ato-ato lang ni taga Sugod ug taga ubang lungsod nga mga silingan pwede mo maka-apila ni nga event pero wa po ka sure og kanus asidja kay since naman ta Sugod Gym nagagad na pud mi sa availability sa Sugod Gym. So buhaton ni namong fun games para po exposure sa mga bata sa high school o elementary nga entrante sa mga meet karong maabot nga district meet, area meet, provincial meet. Hopefully na ay taga SSBC makasod og EBRA karon nga year. Hopefully manay among gipangandoy sa among club karon nga nay makalusot at least duha usa makalusot. Dako na nang garbo sa among club. So sa details about sa SSBC mo na ni ug ganahan ka mo duwa pwede nimo i-PM ko, pwede ko nimo i-PM, pwede po nimo i-PM agamong badminton president. Akong ibutang gidang kuan jang contact number or Facebook
para pwede ninyo ma-PM for more details. So sa among duha is mura si Jag, di po matawag og queuing kay mag-match-match rami. Ngita rami ka-match na mo, pwede amo pong i-match ang katong mga bata nga kanang parihara po nilag level, mo to among i-match. And then every session is sa mga bata nami kanang bayad sa mga bata katong may estudyante 10 pesos. So affordable ra kadto 10 pesos ra. So katong pareha namo mga nanay income mga dagko among pangadto is 20 pesos for every session na. For every session na sila. And then lain pa tong sa shuttlecock. Ang atong shuttlecock is 60 pesos. So ang among duwa perme kay doubles perme ang duwa. So upat mo kabok magbahin sa 60 pesos. So nagtag 15 pesos na lang mo. 'Di ba? Affordable ra kadto 15 pesos plus 20 or 10 pesos ka og dako ka 20 pesos na naka-income og estudyante pa ka 10 pesos. Affordable ra kadto. Agka nang 15 pesos nga sa shuttlecock ninyo depende na og pilay mahurot nimo. Basta tungaan ninyo ng 60 pesos kamo upat magtungaan na. O for example, makaduha kag kaduha bago nga shuttle 15, 30 plus imong session 10. So bayad ra kag 40. So very affordable ra kadto mga idol. 40. Malingaw na ka na, singuton pa ka, and then makamit pa ka mga new friends sa among club, di ba? So sa schedule na mo. So since sa una, pwede mi makaduwa everyday, pahuway lang mig Sunday, everyday makaduwa me. So karon nausob si Jack kay tungod nanapoy mga basketball club diri sa Sugod, daghan na po na sila. So gi-schedule na me. So ang bagong schedule ron sa amo is SBC sa badminton na to ang schedule is TTH and Saturday. So Tuesday, Thursday and Saturday ato schedule. Sa Tuesday and Thursday weekdays mag-start from 5 PM to 7 PM. Mo na itong oras 5 PM to 7 PM or kanang sayo-sayo 4 PM to 7 PM. Sa Saturday pod, ang atong schedule is 3 PM to 7 PM. Pwede po mo sa jog adto like mga 2 or 1 ug wa na mo gibuhat, pwede mo adto. Available man ang court na ana kay Sabado man na si Jawa may mo gamit ana. Depende pod og naay mo abang, naay mo anha nga tagalaing lugar, tagalaing lungsod, muduwag basketball, makaw na sila kabang. Depende ra na. So mao to idol, mao to mga details na to sa SSBC. So og bago pa pug kasa kanang badminton ganahan jud ka mo duwa na may among mga kauban mo assist nimo pag kuan sa badminton. Dili mamimo duwa ditso magkuan mag stretching sa. So ang safety pod mapay among kuan safety pod sa katong mga lagyo labi na sa mga bata, hopefully ug nay mga bata mga pil paubanan sa atong mga ginikanan para ang safety sa mga bata dili makuan, dili sidya pulilyaso, di ba? So moto sidya. So calling ko sa mga badminton enthusiast diri sa Sugod or sa silingang lungsod, sa Lipagon, sa Buntok, especially sa Buntok, may daghang player sa Buntok, Injong taga Buntok mismo ang ituko na nga club. Sa taga Bato, especially sa taga Bato, na daghang mga player dira taga Pakpo, taga asa pa man, taga Tomas Opos. Basta mga silingang baryo, pwede mo muduwa sa mua. Mo to schedule na to Tuesday, Thursday and Saturday. Mo to schedule. And then para pud sa katong mga employee, especially sa mga kanang office employee, para pa-born pod sa inyong fats, di ba? Pang-born pod sa inyong fats, and then para enhance sa inyong kanang hunahuna, di ba? So naay ko na ni na ay 9 health benefits aning badminton. Ako ning i-vlog sunod ani nga video, ang i-vlog ang 9
9 health benefits nga makuha nato sa pagduwa og badminton, okay? So sa katong employee, private or public man na agencies, I am inviting you to play with us, to have fun with us, and to grow with us. Tinabangay mi diri message na ho for sa ato ang mga player karon, especially sa member sa SSBC, mga taga Sugod National High School, mga players sa men's and women's, singles, doubles, women's and men's, and sa atong elementary mga students, women's singles, women's doubles, men's doubles, and men's singles. Good luck ninyo. Hopefully karon nga kuan makasud ta og Ebra. Hopefully makasud ta og Ebra, and then makakuha ta gold sa Ebra ba. O di man ganay gold, silver or bronze. Hopefully ato na makuha na atong tabangan atong mga player. Nay daghang mga player na to nga highly skilled, nay mga potential. So hopefully kini nga video nakatabang nimo, and hopefully magkita ta sa club, makaduwa ta sa club, and then akong i-upload ang 9 health benefits nga makuha ninyo sa pagduwa badminton. Okay, so thank you for watching, and don't forget to subscribe, like, and share kung nakatabang nimo. Thank you mga idols, and see you soon.